Pedro. Gidagnayan og indong. Pagtawgon nga indong, si Pedro gyud na. Way lain. So dili lain, may hubad lang sa atong kaugalingong pinulungan. Nya kay Gigiino Hesus kung mutawag siya ang Pedro, Simon may itawag. mao na ang original niya nga ngalan. Pero nahibalo si Simon nga siya ang gitawag. Pag iyon sa Ginoo nga, ibabaw nining bato, tukurong ka kong iglesia, nahibalo si Pedro nga siya ang buti pasabot. Kaya ang kahulugan sa Pedro, bato man, pero dili, rock. Nahibalo si Pedro, kadili siya. Ang Ginoong Hesus kay sa English, upon this rock, I will build my church. So sa iyang kaugalingon, wa man siya magiging upon this stone. Ang stone, doon ay kalainan sa rock. Ang stone, gagmay. Ang rock, tingog, bukid ka nagko. Ibahin na gani niya daan sa iyong istorya nga. And I will say unto you, you are Peter, and upon this rock. Kung si Pedro ang rock, upon you. Pero si upon this, sa ito pa, dili layo sa iya. Siya mismo, upon So this. siya. Kay Pero kung layo sa imo, upon you. I will build my church. kung distansya, mo yung siya nga. Upon that rock. Sa ito pa doon ay distansya. Upon that rock. Pero mayon, upon this rock, dili layo. Huwag siguro kung ang iyang kaugalingon. Nyawa, may lain sa babay niya. Di, siya, yun. Muna nga, ang kontrobersiya, pre. Kung imo lang yung suhiro ng upat ka kanto sa Biblia, na way pagdapig sa usa, imo na siyang i-concentrate. Kanang ito imo silang kuno ba? Sa gulon, imo pakmantanan. Mo kuan gyud ang resulta. Ugawas. Okay. Sa diha nga kita gibalaan na, ana nga time, mahimo kitang Pinoyanan. Atong tanaw na, Salmo 23, versikulo 5. Ang imong mga pagpamatuod, malikod kayo, ang pagkabalaan na imong balay o iyuwa sa katuigan nga walay. Ang pagkabalaan mo ay imong Pinoyanan. So sa diha nga ikaw gibalaan na tungod kang Kristo, unaan na siya magpuyo. Kay nabalaan naman ka. Mao na i-maintain mo. Kay once nga kining pagkabalaan magkaanam kawala, ang presensya sa Ginoo maganam sa naghawa. Sama kang Saul. Sama kang Samson. Wa sila kabantay, nga wa na daydiha ang presensya sa Ginoo. Tingala na lang sila nga nung napildi. Tungod kay wa nila mabantay nga wala na diha ang presensya sa Ginoo. So, once nga ikaw nabalaan na, mao ni ang imong i-maintain, mao ni ang imong lahutayon. Kinahanglan lahutayon nimo ni. Nga kung may pagkasipkat man, baguhon lagi adlaw-adlaw. Imo yung i-check up. Doon na kay mga check up himo sa koglingon kung wa ba mo sipyat ni para mabag-o nimo kada adlaw. Okay. Sa 1 Corinto 3, 16 versikulo 17. 1 Corinto 3:16. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sulod ninyo. Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios kay ang templo sa Dios balaan ug kanang sudluha mao kamo. Okay, mao kamo. Balaan. Usa na siya. Kung kayo sa salmo ang pagkabalaan mao ang imong Pinoyanan. So pag ang tao gibalaan na ang espiritu sa Dios nagpuyo sumala sa Korinto. O kung dunay mo laglag, pa sa templo sa Dios, laglagon siya sa Dios. Kung ang usa ka tawo dinihog, dili mayong imong bugal-bugalan, di mayong pasipadan. Sa Biblia matud pa sa Ginoo nga ayaw paghilabti ang akong dinihog. Sa akong mga kasanatian daghan ko nakita nga bisag wala ako sa akto diha, pero nabati nako ang ilang mga pagdaot. Ug daghan pang mga kauban ako nga naog na sa lubnganan ug ang uban nga inutil na. Tungod kay doon ay butang nga nusipyat sila. Kay sa tanang buhat doon na may bunga. In every circumstances there is kining gitawag og sa matag butang nga imong buhaton. Doon na siya balos. Kinahanglan nga imo ni siyang atubangon. O magkinaunsa, ulihin na. Munang kinahanglan kita, muhuna-huna sa kaduha.
Kadi pa nato buhaton. So dinhi pag mabalaan na ka, puy-an ka sa Espiritu sa Dios, mahimo ka ng templo sa Dios. Tungod kay balaan. Ug mao ni ang imong lahutayon aron nga magpabilin. Na kinahanglan nimong susiyon ng kagalingon kung wala ba mawala ang presensya sa Ginoo.